Mga gagmayng patigayon sa buwad ngadto na sa babuyan apektado sa pandemya. Ang dugang detalye sa report ni Femery Dumabo. Lapukon man ug suduno ng sitio San Rafael sa Barangay Tangke. Apan dinhi nang ginabuhi kining 52 anyos. Naila-ila sa GMR TV Balitang Bisdak si Danilo Ramirez nga nagdigusyo og buwad sa edad nga 20 anyos pa lang ug mooy nay gitabang sa iyang pamilya ang kaniadto nga nagkalisod. Sa tuig 2005 gisugdan niya ang baboyan nga miabot sa 30 ka mga binuhing baboy. Kini ang nakapahuman sa iyang anak pagtungha nga karon usa na ka-accountant. Tungod sa epekto sa African swine fever ug sa COVID-19 pandemic, may 8 na lang siya kababoy. Apan kay wa siya magpakawa sa paglaom. Hinungdan nga karon kapina sa 60 ang mga binuhing baboy. Pandemic nagpaiba na sad ko kay naglisod naman og panahon sad ma'am. Lisod naman pangwartahon sad ba. Ang ideya sad nako piglit na lang sad. Ani inani nigabot niya 45 days pang-dispose na nako dagan man sad ang mga rima mamalit mo po sila. Atol sa pandemya, nadugangan ang iyang negosyo pinaagi sa pagbuhi og koy nga gani. Nahalina na siya og 60,000 pesos gikan niini. Nakatabang na siya sa pipila ka silingan ug kaparyentihan. Karon misalmot pa isip usa sa mga katugbang sa kapulisan batok sa illegal nga drugas ug ubang krimen. Usa siya sa gatusan nga nanumpa nga mamahimong tanki defender nga motabang og roving sa buntag o gabii sa ilang lugar. Giisip niya nga dakong kalampusan ang pagtabang aron makabot ang usa ka malinawon ug luwas nga katilingban. Andin himangod ma'am sa amo dapit na amgod nanagan ang gikan sa tangke gud nga baryo ma'am. Nanagan nga reparti ang mga droga. Motogi kon sa ni Mayor Samsam nga mas nindot ko no nga dunay depender makatabang pud sa mga pulis. Ang ato gikon nga limpyo ba din kay hugo biya sa droga diri ma'am. Pero karon hapsay na biya ma'am. Uba ni John Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.